Yo! This is your tip, Cockboy Negro! So karon, magloto tag inadubong bulan! Taga-ikog kalaha! Ha! Yati, hinay-hinaya rapon! Sunod, taga-ikog kahoy! Ah! Nasalan man ni, pati man ni pagkadagkuha! Kanang gamay-gamay, ani! Ngano man yung perti naman po ng pagkagamatuya. Kanang igong makaluto, ana, oh. Di arab, boy ni Gruhot. Naman, hinayara kay masamad ta. Kuhaan yung ingredients. Pagdali. Tara, boss. Paabot ta kay maghaling sa ko. Kuhaan ka laha. Aring later. Yati sa kita, hinayara. Ate, di mo siga. Bihawa dia, bos. Aku oras yun na ni. Bos, ang lighter. Dara! Ay. Sakto na ko, labi! Unya na. Boy, fire. Ah, pagkainita! Ang galing! Unsa pa? Aring kalaha! Para sa mga babaeng kusog, bumikaka! Dali! Ah, hinayara! Ah, mabunog mata ng kalaki ni mo. Tagay kog engine oil sa Yamaha para sa inyong relasyon nga pertinang kamiga. Pagdali! Ah, hinayara ba? Ah, ah, Asuhay, ate. sunod! Tagay kog ahos para sa mga babaeng kusog mo tulon og tulos. Pagdali! Isip mo katakatawa ha? Pati inita. Ah! Di man to maupumpay man to. Sorry, boss. Ah, inita. Pagdali! Sorry, boss. Sunod! Tagay kog luwag. Tara. Unsa man ni? Luwag ni upala. Sumara ni mo kay gulang naman ka. Dati pulis supuhan ni mo. Suwak. Ah! Tagay kog Bombay para sa mga babaeng namiya murag mga inatay. Dali, isip mo katakatawa ni Pati Inita. Usapa! Uy, mo usapa ni. Ikaw ro sa pa na, boss. Ah, boy! Victor na diya! Ah! Nita! Patay! Patay! Balik mo, balik! Sunod! Tagay kong bulan! Sudanis sa mga taong ang agtang galapan! Hinayara kay madibaho ng bulan! Tagay kong magic sarap para sa mga babaeng naigaan na yun ni sulirap. Ah! Abre! Pagdali! Oh! Ah! Boss, asuha, boss. Pwede mo pasig ko na, boss. Bita, boss, kay pertin na asuha! Mga buwang managay mo, ay mo pag-una kay luto ang tanig tiwas. Luto na! Mga una ta! Ay iste, wala mo ilabot, kamera! Linya na mo dire, kay mga una ta, dire, dire! Linya. Ari! Sige! Bantay! Next! Next! Sarap.